Hello guys, natakaron diri sa asa kanina day? Maubog Upper. Nata ni bisita ta ni nanay. Kuhaon to na to. Ato san kuan? Ni mamat. Ayo. Maayong hapon, mother. Naabot gid mi diri. Hello. Maayong hapon. Namogoy nagkuan ba nga? Katong sa bata lagi. Kisa man to imong apo? Oh. Nga walay kuan, walay notebook ug bag. Kini man po nag-ingon sa ako akong anak kon. Taligsik lang, sulod lang. Sira. Ni unsa man day panginabuhi ninyo, bossing? Unsay mga panginabuhi din nato diri? Awa ko ninyo kay palag-palag. Ngano man ay lang gud ka ulaw. Sulod. Saka natin sa kabot dili. Manulat mi kay giulan. Para. Asa naman ang imuhang apo? Wag isundo ko sa uyuan kada eskwela ba yan no. Ah, Isundo sa iyo. Kasi kag istorya ba ko nga. Kana ang hala ka gisulod akong chinilas. bida ba ya ko? Asa man si bida ikaw? Sa bukid. Iya din tita na, dili mo sugot yan tita na. Di ko sugot oi tugani ko gikan karuno. Unya ikaw lang di ba ikaw makahigi ko anan? Ako ganin giinan. Ko naman siya sa ako Ako ganin diba siya mening react sa kanana. Ina na kuling nga Wala kana ka ang check one sa ako diri lang na si Ajoy usa kay kanang usubida ko. Baba na ko ako lang paon. Dadi na di po mama. I-transfer na lang na dito sa maubong ma. Ana no. Ay may Ang magulang ato naman dito pero ako boy nagasto pa eskwela ato. ay bitaw kay layo, bitaw ang gieskwelahan niya nara sa Tibagon niya, namdi eskwelahan diri sa Maubog. O na diha. Oo. Ya. Kato dito man ako pa eskwela kay bitawagan ako ang inahan ihatod diri ang required sa bata, card, record o kuan kanang uniform. Mo to gihatod diri. Da ako sang giingnan ko dinhi. Di ba ni kabilan imong amahan og Kaluwi pud sa bata ang apo. Yung sa man, ug naay mo kuan sa mga bata kay ingon ako si Gaygay na man sa asawa ni Pastor DJ. Mm. Amor. Iko si Saysay, gikuha man niya dito kay Dudong Jukno. Ako na lang magpa-eskwelaan eh, kundi lang ako ibilin sa imong hadit. Inang inaan. Ang ginang inahan nga. Unya, unsa man din eh. Anak man siya nga. Ang naay mo pa sa mga bata mga pa-eskwelahon. Ikuan lang ma.